karon atong sugdan ang atong pagtulunan nga giuluhang ang pulong sa Dios. Pulong usa ka importanteng butang sa kinabuhi sa tao. Dili mabuhi ang tao kung walay pulong. Kay tungod way mahimo ang tao kung walay pulong. Kinahanglan ang pulong aron masabtan nato ang nahuna sa tao, masabtan nato ang plano sa tao, masabtan nato ang kabubuton sa tao. Mauusap ang Dios. Dili nato masabtan ang kabubuton sa Dios, dili nato masabtan ang plano sa Dios kung walay pulong. Busa ang kabubuton sa Dios iyang gipasulat sa balaang kasulatan. Ang pulong sa Dios og mipili siya og mga tao nga iyang gidihugan sa balang espiritu aron isulat ang iyang kabubuton, aron kitang tanan makahibalo sa iyang plano, sa iyang gugma, sa iyang kabubuton sa kinabuhi para sa tanang tao. Busa ang Biblia o ang pulong sa Dios mao'y kinahanglan sa tanang tao aron mahibaluan natin og masabtan ang tanan nga buot ipasabot sa Ginoo. Busa ang pulong sa Dios mao ni basis, pasukaranan sa atong pagtuo. Samtang makaibalunta sa kamatuoran sa Dios, magdako ang atong pagtuo, maglig-on ang atong pagtuo, ganang pagtuuha, usa ka na kagasa sa Dios. So atong basahon ang Juan 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Bahin sa pulong sa Dios. Sa sinugdan mauna ang pulong o ang pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya o niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Niining mga bersikuloha unsa may angay natong masabtan bahin sa pulong. Dunay upat ka pamaagi o unsay ato masabtan bahin sa pulong. Ang pulong nag-una na sa sinugdanan. Ang pulong kauban sa Dios, ang pulong Dios, o ang pulong magbubuhat sa tanang mga butang. Atong tagsa-tagsaon kining mga butanga. Primero, ang pulong mauna sa sinugdan. Maingon sa atong bersikulo, sa sinugdan mauna ang pulong. Ang buot pasabot niini, wala pa'y sinugdanan sa panahon sa tao, wala pa'y sinugdanan nga mga butang niining kalibutan, tuan na ang pulong. Kay tungod, ang pulong walay kinutuban. Eternal ang pulong, walay sinugdanan, walay katapusan. Ikaduha, ang pulong kauban sa Dios. Nagaingon sa atong teksto, o ang pulong uban sa Dios. Importante kini nga atong masabtan nga ang pulong kauban sa Dios. Kay balon kita nga ang Dios walay kinutuban. God is eternal. He has no beginning and He has no end. Kung kauban ang pulong sa Dios, nagpamatuod lamang nga ang pulong usab walay kinutuban. Wala siyang beginning, wala siyang end. So therefore, the Word o ang pulong eternal. Nga naman, ikatulo, natong angay masabtan, pulong, Dios sayang kaugalingon. Atong basahon ang versikulo 1 ngadto sa 2. Sa sinugdan, mauna ang pulong o ang pulong uban sa Dios o Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan
uban sa Dios. Aron nato masayran, doon na lamay usa ka Dios. There is only one God. One God. Apan, doon na siya tulo ka persona. Ang persona sa usa ka Dios mao ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Busa ang Dios, kauban niya ang pulong o ang pulong Dios. So ang Amahan o ang pulong magkauban na usa pa buhata ang sinugdanan. Now kinsa man kining pulunga nga giingon nga Dios. Ang Biblia maoy magasulti ka nato kinsa kini. Basahon nato ang bersikulo 14 dinhi sa Juan 1 bersikulo 14. Nagaingon, og ang pulong nahimong tao og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran. Og among nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga ingon sa pagkadawaton sa bugtong anak gikan sa Amahan. Now kinsa maning bugtong anak nga gisulti ni Juan nga nagsulat ining libruha? Walay lain kundi si Jesucristo. So sa sinugdanan, tuwa na ang pulong. Ang pulong na nahimong tao, mao si Jesucristo. Busa, kauban sa Dios ang pulong. Ang buot pasabot sa kauban, usa silang Dios sa sinugdanan. There is only one God, but three persons. Now, ikaupat, ang pulong magbubuhat na Dios. Tanawa ang versikulo 13. Address. Ang tanang mga butang na nahimo pinaagi kaniya. Kinsa? Ang pulong. O kinsa kining pulong? Si Jesucristo. Nang miingon diri nga ang tanang mga butang na nahimo pinaagi kang Jesucristo, ang pulong. Kunya, og niadtong mga nangahimo na, bisan pa katong mga milungtad na mga nahimo na, walay bisan usa na nahimo nga dili pinaagi kaniya. Subusa kung ang Diyos Amahan kauban ang Diyos Anak na si Jesucristo, kining Diyos nga nagpakita sa duha ka persona, sila o siya ang nagabuhat sa tanang butang. Walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. Aron masayran nato kini, magsugod kita dito sa Genesis chapter 1. Mao ni kasaysayan kung giunsa gibuhat sa Dios ang tibuok kalibutan sa sinugdanan. Nagaingon diri sa atong Biblia, Genesis 1, bisan kutob lamang sa 3. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. No, nasabtan nato nga ang Dios dili lamang kay usaray persona, kundi usa ka Dios nga tuloy persona. So sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. O ang yuta awaaw, o walay sulod, o ang kangitngit diha sa ibabaw sa naong sa kalibutan, o ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Tuapod ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu Santo. Tulo silang persona. Karon, pag-abot sa pagmugna sa kalibutan, versikulo 3, og miingon ang Dios, og namulong ang Dios. Tanawa, ang Amahan o ang pulong gipamulong sa Dios, o kung sa inyo po, mahimo ang kahayag o diha ang kahayag. So, ang Diyos Amahan pinaagi sa pulong na himo ang kahayag o diha ang kahayag. So, busa, kung walay pulong, unsa man nato pagkaila sa Dios o pagkahibalo sa sinugdanan sa tanan. Ang pulong sa Dios importante gayon kay tungod kini ang kamatuoran na magatultol ka nato sa tanang mga pangtana sumala nining kalibutan, alang sa kalibutan. Ang pulong sa Dios mo ay magasaysay ka nato. Busa pinaagi sa pulong kita magasalig sa Dios. Ang atong pagsalig
gikan sa pulong nga gisaysay niyang kamaturan bahin sa Dios, nga ang Dios tuwa na sa sinugdanan, ang Dios mao ang nagahatag og butang, nagabuhat sa tanang butang, o ang Dios mao si Kristo nga nagkatawang tao. Busa ang atong pagsalig, ang atong pagtuo pinaagi sa kamatuorang pulong sa Dios. Busa ang pagtuo dili kini pinaagi sa pagbati, basta ako doon na ko'y pagtuo sa Dios. Disaman maggikan ang imong pagtuo sa tradisyon, sa mga sulti-sulti sa mga tao, dili na tinuod nga pagtuo. Kaya ang pagtuo magagikan lamang sa pagpaminaw, pagpamati sa pulong sa Dios, sa mga pulong ni Jesucristo. Busa ang pagtuo dili pinaagi sa pagbati, kundili ang pagtuo pinaagi sa nasabtan o nadawat natong kamatuoran bahin sa Dios, pinaagi sa pulong sa Dios. So ating makita nato din nga ang Biblia mao kini ang nahisulat nga pulong. Si Kristo mao ang pulong nga buhi nga nahimong tao, nagpakatao. So busa ang pulong sa Biblia o ang pulong nga si Jesucristo, usa na sila. Busa ang pulong Dios gamanan. So ang pulong diha magagikan ang atong tinuod nga pagtuo sa Dios. Mao kini ang pagtulunan ang pulong sa Dios. Magampo ta. Salamat Ginoo sa imong pulong nga mao'y imong gihatag sa mga katawhan aron among masayran og mahibaluan og mailhan ikaw nga Dios nga mao'y sinugdanan sa tanan. Ikaw nagahimo sa tanang butang. Wala pang sinugdanan, tuwa ka na. Usa ka eternal. Ikaw naghimo sa sinugdanan sa panahon sa tao, sinugdanan sa tanang butang. Busa Dios ka at dili ka mahimo nga ikaw sa kupon sa mga sinugdanan, kay tungod ikaw ang nagahimo, ikaw nagabuhat sa sinugdanan o katapusan. Salamat Lord nga imong gipalig-on ang among pagtuo karon gikan diha sa pagpaminaw sa imong balaang kasulatan. In Jesus' name, Amen.